Ako si Thelma, ginaingon, dili ko gusto nga maguba ang akong pamilya. Mao nga gibuhat ko ang tanan nga paagi dihang nakasa ko sa akong bana, nga magpabilin ang iyang pagmahal ug paghigugma nako. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di nako mahimong mahikalimtan. Human akong shower. Karong taod-taod, maabot ang akong bana. Mulihok na ba din ang iyang gana sa sex kada abot niya sa trabaho? May nang humot akong daan. Alam, murag siya na gyud ang abot. Bisag niya ako sud sa banyo pero nabati na ko iyang tingog kay wa na ko gisirad na ang pultahan. Nahimo naman na siyang manok, uy. Kadiyot lang dong! Di ako sud sa banyo, nag-shower ko! Ah, abihan ako ang pultahan sa silong. Magpalimti na lang ko eh. Kami na bitaw ni bitaw. Ang mga bata to mas ilang mamamaring. Ah, Dong Ronnie! Oh, wow. Hi! Wa ka magpanti og nagbrara ka. Gibalin niyo. Lain na. Dali, uy, so, dayon na sila anak kong pultahan. Basig na ilaing tao makakita na ko nga nagpanty ra ko, nya nagbra lang. Gibalim gilit ra ako. Eh, parang Parit nindot kay niyo. tanaw. Basta lang imong buhok. Wow, kahumot. Bago kong ligo, uy. Ah, wa ka manghi. Sa Jay? Abi mo, na ko'y data. Ikaw ba si Jay? Ah, di. Si Jay Badayos. Lito na ni daan, day. Ha? Liti? Ah, luto, oy, luto. Oh. Ah. Apan, dito sa mga on. Tanan sa kwarto. Ikaw unahon akong kaon. O, pa mo kakakihi. Wa pa ko kaihi, Jay. Okay. Ay, Ronnie. Ano, dong? Dali. Ah, kalamian, Ronnie. Oh, tagi na ni mong liswi di. Bisag parat-parat mo. Ah, humot, ay. Ah, kalami. Lamian, Ronnie. Ah, grabe sa napagkasupsupan niya, uy. Murag supsupon na. Oh. Supsupon ito para magawa sa nguyok ba? Ipaak naman ang ina. Sakit, ana, ay. Ah, binuang naman ang imo, ay. Kasi gusto niyo kaning ina ni. Uy, lami. Uy, binuang naman ang bebe. Ay, Wala, ano niya, Ang uy. gusto niyo ha? Ang gusto niyo. Yaki ko. Ha? Yaki. Saan pagyaka na? Baliho na to. Unsa ba kayo? Ah, ayaw na ko na kong bitin-bitin na. Di, pagdali niya, uy. Ay, kaya ka na ko. Ah. Ah, Kaya ka, eh. Yak ka di, maghantak. Sa already, uy. Sa magyaka nagkuha pa man niya. Ako di ko. Ah, Talagang istorya kayo na rin. Karoon na rin. Ronnie. Okay. Ah, ah, ah. Unsa? Ikaw na ibog sa imong kumari nga si Tilma? Opa, eh. Kami agi ni Maritelma. Uy, Tunyo, tunyo. Uy, ayaw andong, ayaw taon dong. Ha? Nibaw ko nga, mura ka sa loob. Kuan ka ng kapungayabo ni Tilma. Nibaw ko, ana. Di ba? Ayaw gito ka. Ayaw gitaon. Tambag ko lang nimo. Ayaw gitaon. Suol ba yamin nimo nga? Kumpare si Rooney nga, iyang bana. Suol kay mi kumpareha, uy. Nakapantay mo sa ko ni Maritelma pa nga murag nakagusto siya na ako ba? Lugos na ta. Mura ba og gusto sa siya nga akong majirjiran ba? Yamat ka? Oo. Uy, Kabantay gyud ko sige tutok gyud ako. Ano nakasulti ka man kuno niya na, ha? Nga, gusto siya nga imong jerjeron mo ba? Sukad lang nga nakakita sa sako ah, sa diyan Oh. nangikos kilid sa punuan sa mangga. Uy. Magsige na siya tutok na ako. Nya magpanila pa. Sus, muray gidangat. Kita di siya sa imuha dong, nga mura man nagbaktin nga way dunggan. Ah, sobra pas baktin. Mao na pa. Okay, Anak, bao ba gyud ko sa Okay, bao ba gyud ka sa gidak-on ah. Ah. Anang kang pare Ronnie. Naibaw ko ana. Layo ra kay na sa kuha. Ha, Naibaw ko? Usa ka ba, uy? Ako Kita man saan ang ka? panaging buang. Pero, oy, oy, may uyab ka na sa intawon dong. May uyab ka na. Unya mo tila ka pa og giruglain. Unsa ka ba, uy? Babae, pag yun nga dunay bana. Pa. Di na mayo. Lami kay na si Telma. Mao nang gusto ko mutilaw. Busa mangitag kog paagi nga may jirjiran ako na siya. Tonyo! Nalingaw ka sa atong pagpanuro small day, Milda. Odong, lingaw kay ko. Pero, kawayo ko matagbaw. Busa, di pa ta mamaod niya. Ato ta sa pay. Ako ra mapusaran sa pay. Char-char ta. Ha, di lang sa ko day. Huh? Gikapoy ko sa ko trabaho nga sige kog overtime. Oh. Mamauli lang una ta. No! Ha? Di ko masugot. Uy, Mitukar akong gana ron sa church. naku. Gusto ko makigilawas sa nimo. No? Ato ta sa pay karon dayon. Day, kung pugson ko nimo nga mag-ana-ana taron, ha? Wa gyapoy may tabo day. Kay kining ako ang murinig bao. Ha? Ha? Tiko ko na. Kana bang bao kita kag bao? Ha? May Ha? pasok. Wa na mo barog ko kay ni pasok. No, na, kapoy man ko. Tonya. Ay, mamauli lang una to. Way lami ron. Ha? Ay. Yato taga sa inyo. I-relax lang una na ako ron ang akong lawas day kay naluya ko sa akong trabaho. Ha? Mao pa dong? Mo si Paritonyo kay mag-ino mo? Oh, nahan ko inor day pareho na ko sa Pretonyo. Unya, makalugar ka siyag anhi. Oh, tsa na ko padung sa ato. Iya rin ko kung balibaran ang iyong uyab galit taong gigsig siya, iya balibaran. Kay mo ani isa sa tuwa? Unsa? Ah, grabe ako yawa gud. Gibalibaran niya iyang uyab nga mihagad niya jirjir kay nag-inom siya nimo. Unsa? Oh, uy. Sakyan na ni abot eh. Ah, Pretonyo na ron. Rinlan ka niya, ha? Naugo na ko sa pre. Pre Ronnie di ay, sa Pretonyo. Naugo na ko sa gawas. Diyan ka na eh. Mag-inom sila. Katura pa nag-inom sila sa gawas, diyang medyo hubog na sa Paritonyo. Nangihi. Kita ko siya ha. Dako unya taas. Kalami kang gunitan sa iya ha, uy. Sige sa pagtutok na ko sa Paritonyo. Klaro kang ganahan sa tiyan ako. Ay, lami, ay, lami gining mahubog day. Hubog na mga Pretonyo. Berkol! Berkol! Ay, lami. Sa ba, chat pa ta, hubog na ko. Hubog naman ko, pre. Hubog na sa ka. Hik, Eh, hik, hik. naunsa ka? Hik ba, hubog. Ah, Hik. hubog na, hek, hek. Ano man na, di ba? Oh. Ah, mahubog mo na ng ungo. Hek, hek. Ah. Ikaw, hubog sa ka? Hubog na ko, pre. Hek, hek, hek. Oo ah. Nga, unsa man? Hubog sa ka? Hubog na lagi ikaw, hubog na sa ka. Ah, unsa man? Ako lito ka sa nito ginom. Ha? Ah, Unsa yun na una mo? Ha? Ako lang itiwas ini, ako lang. Ako lang. Ah, ako lang tiwas na ni pa. Ako lang tiwas. Ah, ikaw na lang, sige, ikaw na lang. Drive ang ka Oo, ka. mag-drive para bago sa akong drive auto. nga sakyanan nga auto. Oo, basin mo bangga yan akong auto. mao Di gani, kalihay, ako di lang kalihay ang tiwas. pusti ba niya? Na, nabangga noon ako noon. Di kalihay ang pusti sa Banggaan, auto. di kayo nabanggaan mo. Unsa? Banggaan gani. Oh, ikaw kubugon. Hubog lang ako, pre. Hek, hek, hek. Ah, May problema, may problema. Okay. okay. Ay pangihi na sa tikiluan na di kuan. Di lagi. Ay pangihi Oh, ako. tiwasan na, tiwasan. Asawa mo Sige. mangihi ka. Tiwasan na nang inom na to. Tiwasan Okay. na. Ikaw tiwas. All, Sige. all. One shot for the road. Yan. One shot, one shot. One shot for the road. Puno ang baso. Oh. Baso. Oh. Lechugas. Oh, kaya. Uy, wa pa na kayo ni mo mahurot. Uy, naunsa na ba ka? Wala, tiko ko na. Hoy! Pre? Pre Rooney? Kotong lagay di. Awa lagi ni. Knockdown na. Ay! Nahubog is pare Rooney. O, natanaw. Lit kang itlog eh. Ay, sakit, ay, sakit. Hingog pa. Hubog lang ka, pre. Pre! Wa na, gid. Wa na ni. Hagop na. Wa na. Awa na. Pat. Ah, break down na to, be. Break down na to. Yeah. Ah, wa na, gid. Di na kamata, be. Be. Ah, wa na gini. Wa na. Sakit. Sakit, wala hubog na ka, pre. Kung si Maritilma, ha, ha, ha. Nakita to na ko ganiya nga migawa sa banyo nga gikan naligo. Ah, ah, ah. Awa na, tuwa na. Ah. Oh, buhi pa din eh. Mata pa ni. Ah, oy. Ah, wa na gid, wa na, wa na. Wa na ni, tug na ni. Nakatug na sa tumang kahubog. Ah, oy! Pare Tonyo, nisuod ka din sa among kwarto? Di ba di ka hubog? Ay, wa ko mahubog, Mario. Eh. Nagpahubog-hubog ako. Si Pare Ronnie ray akong gihubog. Ug tuwa na. Nakatug na siya nga naglingkod sa bangko. Okay na to. Nyaon niya ka sa among kwarto, oy. Aw. Nagpanti ra ba ako? Oh, kalami, Kalami. Kalami. Ano ni? Ah, kalami ni mo ang gaksa. Aray, uy. Uy, ikaw ay kong gaksa. Ay, kung ako nga. Kalami ni mo, Maritel, ma. Pareha ta nga gustong mo tilaw og sa usog sa, di ba? Dali, dali, igda ta, dali, mangigda ta. Ah, kay, hagkan ko ang imuha, Mare. Sa di pa nako ikuan ang ako, ah. Dali sa sakatre, Mare. Ah, kalami gini mo, Mare. Uy. Ah, Tilaan niya. ah, dali unta ni Maria. Kailan na kayo mas makamatatos, pare. Hubo niya. Ah, ah, yan, naghubo na ko, Mare. Dali niya. Mare, Mare. Ah, ah, niya, Mare. Isuot ko, Mare. Ah, oh, kahuot. Oh, ah, mura magka-virgin pa, Mare. Ah, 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 Mare, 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 Mare. Oh, oh, Mare. May nahitabo gid namo ni Pare Tonyo atong higayuna. Nabirahan gid ko niya og kaduha gyud. Human sa nahitabo, wa na ko motaga ni Pare Tonyo. Igo na nga nakatilaw ko niya. Mahal man ako akong bana. Ug dili ko gusto nga magkabuwag mi og sa akong bana nga nagmahal og nahigugma nako. Igo nang nakatilaw ko ni Pare. Bago ito makasama ang kaagi ni Tilma, dinining tulumanon. What's the style? Ego ra nakatilaw ni kumpare e style.